Mapalit na karon ang balaang Biblia nga hubad pahiuli. Nagpasalamat ta sa Ginoo nga naa na nato karon ang bililhong pulong niya. Apan dili kini ingon niini kanhi, sapagkat tinuod sugod sa ikaunom, taman sa ikanapulo-upat nga siglo, halos wala mabuksi alang sa katawhan ng Biblia. Ning mga panahona, sa kinatibukan na wala ang masidlakong kahayag nga naa sulod sa Biblia, ug daghang bililhong kamatuoran nga gipadayag niini nga gipahimuslan na sa unang mga Kristohan. Sukad sa ika-15 nga siglo, sukad sa pagsugod sa pagkaamgo ni Martin Luther nga pinaagi di ay sa pagtuo ang pagmatarong. Hinay-hinay nga nagpadayon ng Ginoo sa pagpahiuli sa labi pang kahayag ug kamatuoran gikan sa iyang pulong. Nagdala kining pagpahiulia sa espirituhanon ug iya sa kasulatang pagpanabot sa pagpahiuli sa tinagsa ug hiniusang mga aspeto sa Kristohanong kinabuhi. Ginganlan kining Bibliyaha hubad pahiuli. Gihubad ang daang tugon ning hubad pahiuli gikan sa orihinal nga pinulungang Hebrehanon ug ang bag-ong tugon niini gikan sa labing bag-ong edisyon sa New Testament Recovery Version sigon sa mga prinsipyo ug mga sukdanan sa paghubad nga giestablisar sa inilang mga hubad sa nilabayng mga siglo. Gisugdan ang buhat sa hubad pahiuli sa daang tugon niadtong 2008 ug natapos sa buhat sa lawas nga pag-proofread dito sa Full-Time Training Center sa Malabon niadtong Disyembre 12, 2016 taman sa Enero 18, 2017. Tinuyugan sa pagpangabudlay sa daghang balaan, lakip na ang 40 ka full-time trainees nga nagsilbing mga proofreaders. Sa unang bahin sa 2017, gisugdan sab ang pag-revise kung pag-usab sa bagong tugon base sa kinabaguhang edisyon sa English New Testament Recovery Version o gi-proofread kini inabagan sa 40 ka trainees sa Malabon niadtong Hunyo 11 taman sa Hulyo 13, 2018. Sa katapusan, niadtong Septembre 2, 2019, human sa 12 ka tuig nga pagpangabudlay sa mga balaan, nigula na gyud ang unang edisyon sa balaang Biblia nga hubad pahiuli. Naglakip ang balaang Biblia nga hubad pahiuli ug mga talamdan nga nagpadayag sa espirituhanong kahulugan sa matag basahon. Dunay kapin sa 15,000 nga masangkaron ug puno sa kahayag nga mga nuta. Dunay kapin sa 26,000 nga bililhong mga referensya. Dunay mga chart ug mapa. Salamat sa Ginoo nga naa na nato karon kining bililhong pulong niya. Nanon sa may angay natong buhaton, magpaungol kita sa pulong sa Dios aron maandam ta nga pangasunon ni Kristo nga mutagbaw niya, mupadayag niya ug mubuntog sa iyang kaaway. Unsaon man, una, higugmaon gyud nato ang Ginoo ug higugmaon sab gyud nato ang iyang pulong. Ang paghigugma sa pulong sa Ginoo, paghigugma man sa Ginoo mismo. Ikaduha, mubayad gyud ta og bili, mupalit gyud ta og Biblia. Ikatulo, ihalad gyud nato ang atong kaugalingon ug ang atong panahon sa Ginoo matag adlaw. Batasanon gyud nato ang pagkahinog panahon sa pagbasa ug pagduol sa pulong sa Dios.